and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Bahala na ko si Meta po. Basta kay mahal na ko si Moana. Buhato na ko ang tanan nga maako si Moana. May the best man win sa gugma ni Moana. Bayay ka. Maayo kay niabot ka na. Si Dani ni mo? Nilakaw man to. Yun na. Diin mo day kagikan. Sa gipatukod nga murag palasyo kadako. Pinatukod ni Manoy Simeon. Ha? O Moana, dunay gipatukod si Manoy Simeon ibabaw gyud sa bungtod. Overlooking. Nindot kayong area. Ug dako kayong lugar. Ug ang building murag yung palasyo. Mao ba? Adto na day sila mamuyo puhon. Matod pa ni Baybutoy. Mamalhin na sila kung mahumani kini. Unsa? Unsa ka ang maayo ni kong buhaton? Aron makuha ko ng tuong kamot ni Tatay Kadyo. Unsa man ka? Ito na. Milakaw na sa siya. Yay ka! Saan man ani? Wa ko mo daw ni Simeon. Mailap siya mo na. Bida. Magkaribal siya sa ingsoon. Naunsang taon sa Simeon. Kadagag babae nga no si Moana pa man. Tiiske. Lahi na yun yung paminsa ng utok ni Simeon na. Di na yun masabot. Kinahanglang sultihan kong vecino, ani. Kinahanglang masayod siya! Maayo kay na uli ka, Shindo. Kumusta nang imong itsuon si Simeon? Nindot na kayong pagkabutang ni Manoy Simeon, Lola Edad. Nagbunga gini ay ang iyang gibuhat. O Lola, nagbunga kini. Ug nisamot pa karon ang iyang pagkaadunahan. O gani, nagpatukod siya og murag palasyo kadako nga bahay. Unsa? Og dili kay kana lang. Nagpatukod pa siya og mga simbahan para sa iyang mga sumusunod. Unsa sumusunod? Doon ay mga tao nga nituo ug niila kaniya nga usa siya ka manluluwas. Buot mo ipasabot nga nagbuhat siya og usa ka kulto. Ambot, Lola. Ambot lang. Basta kay nagkita gyud ako nga duna na siya grupo. Grupos mga tao nga nisunod kaniya. Niampo kaniya. Shindo ayaw paglagad. Kinahanglan nga mahunong na ang kabuang ni Simeon. Ayaw yun pagtugay, Shindo. Pero Lola Edad, wala ko masayod kung unsay angay ni kong buhaton. Lisod kayong sudlon ang bahay ni Manoy Simeon. Maglisod yun ko, Lola Edad. Daghang paagi, Shindo. Kung paningkabutan lang yun mo. Lola Edad, Ayaw tugot ni nga mahung sa kalautan ang imong maguwang. Ayaw itaon, Shindo. Ikaw lang ang bugtong makaluwas kaniya. Ikaw lang, Shindo. Lola Edad. Nag-post na sad si Steph. Iyan na sad gi-post ang iyang picture nga. Nagipakita niya ang iyang bagong alas. Daghan na giday ni siya og kwarta. Nagpalit naman sad siya og alas. Kinsa man gid ka ni iyang uyab. Tato tingali kayo ni. Wana, iha. Dad, Huwag ka di ay mula ka, ha? unya pa dad. Na ako'y meeting sa akong bagong client. Okay, kumusta ang imong business, So far, so good, Dad. Dagan kog mga client ron kaysa last year. Oh, that's good, huh? That's good. Si Sindo,
Wa ko makita sa iyang gipuy-an diha sa pikas bay nga para sa mga katabang, ha? Hain man day siya. Nipauli siya sa ilang isla, Dad. Pero mabalik ra ko na to siya dayon. Okay. Anak, wa pa ba mo nagplano si Sendo nga magpakasal? Dad, Taod-taod naman ang inyong relasyon. Mas maayo tingali nga magpakasal na mo. Aron sad, makakita na ko sa akong apo before ko mawaning kalibutan. Dad, kalain ko da anak ko. No, anak. Natural man nga mawata. Lumalabay lamang kita ning kalibutan. Unya, ang akong edad medyo taas-taas naman yun. Nagkaidara na ba ako? Mo nga, pagkasal na mo ni Sendo, aron sa ingon makakita na ko sa akong mga apo. Daddy, Kasal? Nagdali din si Tito Jimmy? wag gani ko ganahi siyang gisulti. Mura man gud og nanugon. BFF, basta magkatiguang anak gud na. Naglibog man ko eh. O, nga naman. Wa lang. BFF, doon naman din yung birthday, no? Aha? OMG! Next month is ang birth month na ni mo. Bitaw no. Dali aras panahon, oy. Kinahanglan nga magsaulog kita sa imong birthday. Kinahanglan yun bongga, BFF. No. Di ko ganahan na BFF. Gusto ko kita-kita lang. Di ko gustong party. Well, anak magit ka. Dili ganahan og party. Pero mas maayo nga magparty ka, uy. Bisan, karoon na lang ko nga tuig. Di ko BFF, oy. Kita-kita lang, good. Okay na kay ko, anak. Okay, ikaw bahala. Yes. Husto. Sa imong birthday, diya na magsugod ang krimen. Ipaon ko sa Simeon. Ano mapangandaman na mong birthday ni Mumuwana. Mawa. Next month na ang iyang birthday? Yes, Sim. Og sa iyang birthday na tubuhado na nga itong plano. Ayos, Ed. Sige. Ako'y bahala sa party. Kinahanglan nga bungga ang iyang birthday party. Okay. Pero way angay nga masayo dili. Gawas ka na to daw. Way laing masayo. Okay? Sim, unsa kay maayo kung ato usab apilon si Tito Jimmy ning atong plano nga bonggang birthday party ni Moana. Si Jimmy. Okay, pwede kayo. No problem. Sige. Ako'y bahala ni Jimmy. Og mas maayo sa tingali, Sim, nga imo na suuron si Tito Jimmy. Aron, samot nga, makaduol ka na og maayo ka Moana. Oh, good. Bitaw no. Okay kayo. Sige, buhaton ko ka na. Ay, kinsa man kining nanawag? Yes, hello. Good afternoon, Sir Jamie Hoy. Who's on the line, please? Simeon po, sir. Simeon, ikaw ba kini? Yes, Sir Jamie. Ako kini, si Simeon. Kawa ko magdahom. Yang usa ka, Simeon, maugyay manawag ka na ko. Og nang-invite pa sa usa ka dinner ning usa ka mahalon nga restaurant, ha? Oh, mas mayo din kay way samok way makaduol ka nato sometime nagkaon. Lisod na yun ang celebrity, no, Simeon? Well, maingon-ingon gid yan na Sir Jimmy. Pagkawa ko magdahom, sa una, unsa ka ragon. Pero karon, sobra pa sa usa ka presidente sa nason. No, dili sir. Yanor gihapon ko nga pagkatao Sir Jimmy.
Pero unsaon taman nga daghan man ang niidolo kanako. Misunod kanako. Miyukbo sa akong abilidad. Mao nga dili kalikan nga usahay magtago-tago na lang ko kay kagumtan magud ko kung makita ko sa mga tao nga naa sa publiko nga mga lugar. Gusto ka, Simeon. Mao nga lahi ka na gyud karon. Wa na'y makatupong sa imong estado karon, ha? Banggiitang tambalan o giyukbuan sa katawhan. Pero dili ako nagsulti niya na, sir. Ang katawhan raw, og ikaw raw, dili ako, Sir Jimmy. Pero mauna ang labing tinuod, dili ba? Okay, cheers, Sir Jimmy. Cheers! Manluluwas, Simeon. Sir, mahilig ka ba sa babae? Ha? Well, bayot lang ang dili mahilig sa babae, dili ba? Right? Uy! Mahilig sad usahay. Okay. Uy, usay. Ano mas malingaw ta nga magsulti mas bayo nga doon ay entertainer, Sir Jimmy. Baya, kasiksi sa mga babae nga nigawas. Kasiksi sa babae. Kagwapa niya. Enjoy the show, Sir Jimmy. Unleash, okay? Mas lami man ang nagsayaw kaysa pagkaon. Ikaw, gusto ka nga mo na lang kanon, unya, why problema? It's yours, Sir Jimmy. Unsa? Matod sa mga katabang, wa pa kuno mauli sila si Tito Jimmy ug Moana. Nadlakaw ko na sila. Musuod ko sa akong lawak. Mupahuwayon ako. Di kapoy ko sa biyahe. Uy, akong cellphone. Si Bay Butoy. Hello, Bay Butoy? Hello, bay. Maayo kay nakontak ko ikaw. Bay, gikan ko sa atong isla, Bay Butoy. Di pauli ko kadiyot. Bawa pag-ipag-abot na ko, dinis sa bay. Bay, makita ta. Doon kayo sultin mo. Ha? Oo, saman. Ha? Bay Butoy? Aon niya lang, basta makita ta. Okay, sige, Bay. Mag-iilison ako, ha? Asa mo ta mag-abot, Bay Butoy? Kanindot ini niya si Mion, ha? Ka-sexy. Guwapa pa yun. Mayong musaya. Mangkon ko na siya, sir. Sakay ko na, imo na siya. Okay kayo. Nang paa. Kahamis o panit. Ay lang kay tutukin ang paa kay iwaklir na. Pero sa dili pa mag-istorya na ta, Sir Jimmy. Ilabi na may tungod kang sindo. Si Sendo? Yes, nasakitan kay ko siyang gibuhat krako. Nga iya kung gipasangilan nga ako, akong nagkuha sa kamot sa among amahan. Simeon? Ang tinuod dili siya makatawat nga akong gibidlan sa abilidad ni Tatay Kacho. Uy, Pero ako masuko kaniya. O gani, mahal ko kayo nga akong igsoon. Mahal ko kayo sa sindo pisan pa man siyang gibuhat ka na ako. uy. Mihila ka, Simeon. Tungod kay nasakitan ako, Sir Jimmy. Nasakitan ako sa gibuhat sa igsoon. Dako kayo niya kasina ning ako karong natagamtam nga karuhay sa pagpuyog tungod sa akong pagparingkamot. O gani, gidaot pa ko niya kang Moana. Kay nasayod man siya. Nga dugay na kay kung nahigugma kang Moana. Unsa? Mahal mo nga akong anak, Simeon? Mahal mo si Moana?